Barangay Cavite, mapasigarbuhon sa pagtukod sa bagong health station. Dugang pang mga proyekto gibutyag ni Kapitan Purgatorio. Ang nagbabalik, Rino Carlolin. Aron mas mapalig-on ug mapanalipdan ang kahimtang sa serbisyong panglawas sa mga residente sa Barangay Cavite, gipasigarbo ni Barangay Captain Alejandro Purgatorio ang pagkatukod sa usa ka moderno ug epektibong barangay health station nga nagkantidad sa kapin 2.4 million pesos nga gilauman nga ma-turnover ug mapahimuslan sa mga residente sa pipila na lamang kaadlaw. Ang Barangay Health Station nagtumong sa paghatag og accessible ug dekalidad nga mga serbisyong panglawas sa mga residente sama sa basic check-up, pagpugong sa mga sakit ug pag-atiman sa mga medical nga panginahanglanon. Ang maong proyekto gisugdan sa pag-layout ni adtong Setyembre 18, 2024 diin sumala pa ni Barangay Captain Purgatorio hapit na kini mahuman ug anaa na sa finishing stage nga gilauman nga ma-turnover ug magamit sa mga residente sulod ni ining tuiga. Ganos arata atong pag-layout niya ni tapos karon sa tungod sa paspas kayo bitaw nga pagtrabaho nga mahuman gyud ang atong gipangandoy nga Barangay Health Station. So sa pila ka bulan mao na ni ang itsura karon nga isa nga among gipangandoy sa barangay sa Asinso Barangay Cavite nga kini nga Barangay Health Station. Ang kulang ani Sir Luncio ko na lang finishing na lang yun. Actually ko na gini finishing na lang paguman na ni final nila ni finishing tapos turnover na suro sa toa ang kuan ni. Dugang pa sa tuig 25 aduna usab laing duha ka mga proyekto nga gipangayo si Kapitan Purgatorio. Lakip na niini ang concreting sa Cavite Barangay Road gikan sa Purok 4 paingon sa Lasal Gala nga maghatag og mas hapsay, nindot og konkretong dalan alang sa kaayuhan sa mga residente. Tapos karon na po tayo gipangayo sa Team Asinso. Ang kini ato ang gipakyaw ginato ni nga pangayo kalawipod sa Ginoo ang atong Team Asinso basta mangayo ta ilagi ning himuon taman sa ilang makaya gusto ta ng project ilagi ning ma-implement so karon masugdan na pod kalawip sa Ginoo na approve ang ato ang concreting nga 1.2 kilometer ka 22 gala. So salamat sa Ginoo kini first time gyud nga ma-concrete ang atong dalan. Ang maong karsada nga adunay gilayon nga 1.2 kilometers maghatag og mas accessible nga ruta alang sa mga turista paingon sa usa sa mga pinakabag-ong overlooking tourist destinations sa Misamis Occidental, ang Asenso Global Gardens nga anaa nahimutang sa Barangay Hoyohoy, Tangub City, Misamis Occidental. Palusot paingon sa AGG sa atong tourist destination sa atong Asenso Global Garden. So salamat kay na sa Team Asinso. Salamat sa Ginoo nga kini nga dalan akong gipangayo nga 1.2 kilometer nga masugdan na jud, ma-concrete na jud. Gawas ni ini, gipangayo usab ni Kapitan Purgatorio kang Mayor Indy ang konstruksyon sa water system aron mahatagan og solusyon ang kakulangan sa supply sa tubig sa ilang barangay. Gawas na ning dalan na po jud ko'y isa nga gipangayo sa atong dynamic mayor no sa Osami City si Mayor Attorney Indy Henry Waminal Jr. ang water system sa nga dugay nagid ni pod nga gipangayo nato karon gi-approve gini ni Mayor nga mo ini atong usang gipandoy para ang tubig sa Barangay Cavite dili na karon nga gasalig lang mi sa once a week nga agas gikan og pulikin. And then atay may mga puso nga mga puso gyud nga mga deep well nga sinauna pa pero kinahanglan jud ka og mano-mano. Dugang pa ni Kapitan Purgatorio ang konstruksyon sa water system sa ilang barangay makabenepisyo sa tanang mga residente ug kasikbit ni ini nga barangay. Depende sa kapasidad sa water source nga anaa sa Purok 4. Apan kini nagkinahanglan pa og dugang nga pagsusi gikan sa mga geoscience expert aron matino ang husto nga volume sa tubig nga mapahimuslan sa tibuok barangay. Kung makita na to man gini atong supply kay kusog-kusog magina ang source na to sa Purok 4. Pero ato ginang ma-clear gina to na kung mahuman na ato ang geoscience kay mamo gito mag-determine kung sagid niyang volume
Kung kalayon sa Ginoo, kaya gid ni supply ng tibok kabinti, kung sobra-sobra pa basig makahatag pata sa laing barangay. Gisugid usab sa kapitan nga aduna pa siya mga naka-line up nga priority projects alang sa ilang barangay nga iyang gipangayo ngadto kang Mayor Indy. Sama na lamang sa pagpanindot og pagtukod sa ilang barangay hall ug pagkongkreto sa dalan gikan sa Cavite paingon sa Kinuman Sur aron mas hapsay ang pagbiyahe sa mga katawhan. Ana ko'y priority project ron kaya nga among isagod nga among barangay hall. Actually, mihatag na jud ko ni Mayor og picture ani nga among barangay office nga sa una pa gini nga kuan man kahoy pa. And then napay-daghan kining kalsada karon nga kung kining Kabinti to Kinuman Sur. Kaya ang Kinuman Sur sugda naman pod ang ilahang kalsada, taman ra pod og boundary sa Kabinti o Kinuman Sur ta magsapa. So karon ako ning pangayon po sa atong team Asinso kay balo ko nga dili magid nila ni hikawan nga kini nga kalsada Kinuman Sur to Kabinti madiretso na gyud para mas masayon ang atong pagbiyahe going to Kinuman Norte, paingon o Kinuman Sur, Kugon, gikan og Kabinti. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Kapitan Purgatorio ang iyang pasalamat o gidayig ang dakong kausaban sa dakbayan sa Ozamis subay sa paglantaw ni ini nga matuod nga pag-asenso. Diin ang dakong kontribusyon og pasiunang naghatag ni ini mao ang 3 pillars sa Misamis Occidental. Sa pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal, 2nd District Representative Congressman Ando Waminal ug Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. nga kanunay naglantaw sa kahimtang sa katawhan. Ilabi na sa paghatag og suporta sa mga programa nga adunay dakong bili alang sa mga katawhan. Sa 3 pillars, dili lang sa dakbayan sa Ozamis, nakita mo ginamo sa tibok Misok kung unsa na gyud ang atong paka-asinso karon sa tibok dakbayan sa Misamis Occidental. So dako kitag pasalamat sa atong 3 pillars sa pangunguna siyempre sa atong hardworking na way ka kapaguran nga atong amahan sa atong probinsya, nga atong Governor Attorney Henry Waminal Sr. Gob, salamat gyud kayo. Og siyempre, dili man pud nato matawaran ang serbisyo sa og mga programa nga gihatag pod sa isa sa atong 3 pillars, ang atong segundo distrito nga ang atong best friend nga si Congressman Ando Sancho Waminal. Salamat yo kay Kong. O siyempre sa atong mayor, atong dynamic mayor, nga hardworking mayor sa dakbayan sa Ozamis City, nawa jud po'y kapaguran, bisan og adlaw nga Pasko, New Year, nagpadayon ang pagtrabaho para sa mga katawhan sa dakbayan sa Ozamis City. So salamat kayo, Mayor Attorney Indy Waminal Jr. sa tanan nga mga programa nga inyong gihimo sa dakbayan sa Ozamis City o sa tibuok Misamis Occidental. Ang kalampusan sa mga proyekto nga natukod sa syudad sa Ozamis usa lamang katinaw nga pamatuod sa padayon nga pagsuporta sa Team Asenso Ozamis Administration sa mga katawhan. Pinaagi sa paghatag kanila og hingpit nga pagpanalipod alang sa mas malinawon ug malambuon nga dakbayan. Kini si Rino Lim, alang sa Ozamis Today. Salamat Ino.